ng iring, bay? Cinta, bay. Ayaw ko pang snack, ma'am. Hawa. Angol. Manok, manok. Ayaw ka, wow. Manok. Sultas. Ayaw mga puti. Sobaya, antingong, sa... Mayong hapon, bay. Mayong hapon, son. Kuyog mo ba kini silang nasluyo? Akong bata. Kinsa na? Si Touchstone. Kinugos mo. Diba? Ah, may kinugos di ay kong aliwas. Nagyod. O na mong ninong nak. O, are diri sa kadre lang Ang ayahong tablet, tapan, kakagin-kagin, kawa mag-aging buwan niyara. Sobaya, antingong, sa tropa. Bili kang bayi. Anawa nga, bil kong tuwa pa. Anawa, pod ne. Uwa nga, bil. Awa. Puwa. Ako nga day. Lapas na. Puwa nga, bil. Sabay. Tayo kay ma'am. Pagkita mo sa China. Tay. Pantay sa nitindahan. Sige lang ang drum diha. Sir, kahit piso, sir. Sir, kahit piso. Palit lang ban, kuya. Sir, kamay lang hinabang, sir. Hoy, para palit ng panay, be. Gikan sa Isla Mactan, ginabang ang tribo ni Paksiw sa lungsod sa Mandawi. Paigon ngadto sa bukirang bahin sa Subo, diin nagsaulog sa ilang anibersaryo ang pagkamimbro sa tribo ato. Ang panonsa nangata ni Paksiw at sa iyang mga kauhan. Ganong imbitado man sila sa maong klihukan. Magkakaon pagkahal sila sa warma sa magulang. O di ba kahapon-kapulpo sa lahong? Ang nilaing pahatana at dilig ko gihapon tubagon. Kaya may laing episode pa ang atong tulumanon. Usa atangin ang laing sampay ng atong sugilanon. Paksiw! Ang banggi-itang Irong Boang! Sinulog, masyagit at kusog,